Amen. Ang pinakalas, Father, in your hands, I commit my spirit. So, before na ako na i-expound, so ako sa isisahon kato ilang ipanultigan niya. So, atong Pastor Bubong ganiya yang unang topic kining gitawag, Father, forgive them for they not know what they are doing. Pasaylo sila kay wa sila kabalo silang gibuhat. Una, forgiveness. Kabalo ka magpasaylo. Sa akong kinabuhi, grabe. Gibuhat ng tanan, na yung mga feedback madunggan nimo, pasaylo kay wa sila kabalo silang gibuhat. One day, luwason sila sa Ginoo, makaingon sila, tinuod din giingon ni pastor, tinuod din giingon ni sister, ni brother, no ako man itong gibuhat, no? Salto ni ikaw, no? Ang Ginoo, wa panahuman sa imong kinabuhi. Ikaduha, sige nga na, and he said to him, truly I say to you, today, you shall be with me in paradise. Bot pasabot, na doon yung langit. Heaven is real. Anong sulti mas Jesus Christ, o katong tulisan? Singos tulisan, ang isa, kung tinod kang Ginoo, naog, kay Ginoo mangka ka. Tinuod, bitaw. Diyos siya sa tanang Diyos, hari sa tanang hari. Pwede niya muna og siya. Pangsipaon niyang mga Hudyo, ang mga sundalo, tadyak ka niya, pwede niya patyong kilatan. Pero, wa niya gibuhat to. Ingman, ipakita niya, unsa ka ang Ginoo kadakog gugma sa mga tao nga nagbibi kaniya. Ang usa ka tawo sa ingon, ayaw na buhata. Dili ta angay dapat kitay ibitay, dapat kitay ilansang kay makasala ta mamatay tao ta kana wanay sala. Sige ingon, Ginoo, ayaw ko kalimti. Sige ingos Ginoo diha. And he said to him, truly I say unto you, you shall be with me in paradise. Bot pasabot ang Ginoo wala nagtan-aw sa imong sala. Wala nagtan-aw ang Ginoo unsa ka kamaldita, unsa ka maldito, o sa kamasakanon, walay klaro nga pagkataw. Wa nagtanong Ginoo. Ang gitanas Ginoo, kung ang imong kasing-kasing andam ka ba, no, muluhod siya og mga pasaylo, pasayloon ka sa imong sala. So ikatulog kini gitawag og when Jesus therefore saw his mother and the disciple standing by, whom he loved, he said unto his mother, Woman, behold thy son. Then he said to the disciple, Behold thy mother. And from that hour, the disciple took her unto his own home. Care your parents. Kasagaran karon, no, ang uban, adunay kaligot-got silang ginikanan. Na ikasuko, murag gitam nagkawayan, no? Basi unsa og bagyo-bagyo, di yun maputol. Na ikasuko. Bot pasabot, ang Ginoo gyud, no, gusto niya, as kita mga anak, atong espiritu ang ginikanan, atong higugmaon ang ginang. Kung unsa may lang gibuhat, pasayloon na to siya. No? Sa ang Ginoo may kabalo mo, ang Ginoo man dakog gugma sa matag usa sa atua. Bisan luyo pa man sa atong pagpakasala, naghimot ang mga butang nga sikreto, nauntay mga maayong plano ang Ginoo sa imong kinabuhi apan misuway ka, pero ang Ginoo nagpadayon paggabot ng gihapon sa imuha. Gusto kaniya nga makapadayon mga lagad kaniya. Ang gusto gusto sa Ginoo lagi nga ang matag tawo malaglag. So malapas Biblia, unsa gingon sa John 10:10, ang yawa mianis pagpatay, paglaglag, pagpangawat sa trabaho. Pagpangawat sa kinabuhi sa tao. Munay trabaho sa yawa. Patyon ang tao, binuangan ang tao, ipakulong ang tao, yaga-yagaan ang tao. Trabaho sa yawa. Pero ang trabaho sa Ginoo, John 3:16, tungod siyang gugma, gipadala ang bugtong anak kitong motor kaniya, makabatog kinabuhing walay katon. Saad as Ginoo. Wala mingos Ginoo, makadawat kag kaluwasan kung ikaw magpenitensya. Masulod kag langit kung ikaw mubayad ka. Dato og pobre ang Ginoo. Walay pabor-pabor, tanan gipakamatyan. Palakpakan ng Ginoo. So ning asa na ta sa upat, anguish, tama ba?
My God, why have you forsaken me? Nganong gibiyaan mo ako? Nganong gipasagdan mo ako? Sometimes kita, labyog una kang tikang sa Ginoo, daghay bawal. Una, imong barkada, mausab. Biyaan yun imong barkada ang mga kalibutanon. Once mo sabay-sabay kas ilaha, ang imong kasing-kasing, gusto ka mangalagad siya. Kasi tao ko di gusto mangalagad siya. Kasi gustong tao ko di musudod og langit. Tanan gusto. Pero sometimes ang uban dili makapadayon tungod sa barkada. Tungod sa mga bisyo. Dili ka balibad. Pero ang Ginoo sultan kay ikaw no, gibiyaan niyang langit in taon kaya hay sing kahimtan mi anis kalibutan para kanimo. Namatay siya sa cross para kanimo para makasud kas gingarian sa langit. Palakpakan ng Ginoo. Amen. So, ang dapat yun ay ang atong kasing-kasing unsa may mga gibati si mong kasing-kasing makapugong sa pangalaga sa Ginoo, ihatag sa Ginoo tanan. Ngayon ka, Lord, giyam-idan na ko sa kong barkada. Lord, mihinay na akong business. Lord, wa na Lord, nagpait na noon ko, mismilakan ko si mga. Ihatag sa tanan sa Ginoo. Kaya ang Ginoo may tag-iya sa tanan. Sometimes manggod ang Ginoo God, dili makapumuhat sa itong kinabuhi. Labi yung ikaw, may ka mo diskarte. Pag ikaw walang-wala na, diha na mulagro ang kinabuhi sa imo. Kaya naman, sometimes, gustos Ginoo, ma-experience nimo ang iyang gahom sa imong kinabuhi. Di lang igo ka na kaila, di lang igo ka lang ka na nga makitag milagro, kundi mapil niya ang presensya nga nakita nimo sa matag adlaw ang Ginoo gapamuhat sa imong pamilya o sa imong kinabuhi. Amen. Dayon ta. Asa naman tayo ni? Ka-5. Suffering. I am thirsty. Giuhaw ako. Kung sa mga yung Sister Lilin ganiha, living water. Sa atong gugma. Ang Ginoo, sadang namatay sa cross, giuhaw siya. Kalos amang ka mga lagad sa Ginoo. Kalos amang ka mo padayon pagsimbas Ginoo. Kalos amang ka mo commit sa Ginoo. Igo lang makakutob maminaw. Sometimes ang tao muduol las Ginoo wala na ipadulngan. No? Makasabot mang tao, mingon nga ang Ginoo may tag-iyasong kinabuhi, mubalik ko sa Ginoo. Nang Ginoo nagapangita ang Ginoo, kalos amang ka mga lagad, kalos amang ka mubalik sa iya kay nganuman libre ang kaluwasan, walay bayad. Ang imo lang no, kuhaon nimong plug sa kaluwasan, bitbito nimo, halap padayon sa lumba. Dis kalibutan kung mahisgutag ka ng mga paglumba, adunay naay winner. Kisay makauna mo champion, naay grand champion, naay mga gabay-gabay nga bayad na lang. O dito atos langit ang mulaho tay man daw mo'y muluwas. Dili pakuyaway. Kundi palahutayay sa pagpanglagad sa Ginoo. Kining ikaw nom kining it is finished, no? Victory kadaugan. Ang imong kinabuhi giluwas na kas Ginoo. Samtang naglingkod ka diha, giluwas na kas Ginoo. Ang imo lang response na lang. Nanay susi gipada sa Ginoo. Ano na yung mga tao nagsangyaw sa pulong sa Diyos. Ano na susi na unta, makasulod ka sa promise sa Ginoo. Pero sometimes na busy kas butang sa kalibutan. O sa English Biblia, we are the citizenship of heaven. Dili taga kalibutan. Sa una ang kalibutan sa Ginoo, sa diyan nakasala ang tao, ang kalibutan tinunglo o makasala. Muna natin kagutom. No, kagubot natanan kay dili na ni sa atua. Ang atua langit na lang. Ang ato lang buhaton, no, padayon ta. Don't give up. Barog dagan padayon sa palagad sa Ginoo. Ikapito. Father, in your hands I commit my spirit. Place your life in God's hands. Bot pasabot no. Adunay kalipay mahitabo sa imong kinabuhi sa dihang ikaw mo balik kas Ginoo. Real talk ta karon. Batan-on pa kus una kasagaran na ko maduulan bago pa ko namilag. Adunay mga pasyente sa ospital mapadawat kus Ginoo. Number 1 kin diri. Kalimot ko kisa tong gidala to mas armamento magabon ng pamilya ato mga tong didapit. Nagkasakit sa ganang yang sakit.
Basta naampuan na ko to, namatay. Ikaduha dito sa Davao Doc, dialysis gihapon to. Ang iyang kalimutan mo saka. Ang itom o ang puti, di na mo balik ang itom, mag-suffer siya, dialysis. Napadawat ng sino, namatay. Ano man, mismo ang doktor, maingon ba yung doktor? Doktor, ako yun ang doktor. Ato lang nang ipasa Diyos na lang. Kaya ang Ginoo mo ay milagroso. Sa diha ang tao sa buhi pa, grabing pilosopuha. Labi yung gwapo, gwapa, dato, nawa yun eh, panahon sa Ginoo. So, ang ilang buhaton, grabe, palami-lami sa kalibutan, sadyang magsapir na, ang iyang kinabuhi, inilog na ba, hapit na namatay, magtuaw na sa Ginoo, pero human ang tanan. So, di na to paabuto na. No? Kaya ang Ginoo, di kumuto, ang Ginoo, once di kumuto, no, ang Ginoo, no, ang tao nga mamatay, wa na kabalos kamuturan. Di kumutuan na. Ako kung kamatayon na isgutan, kapila ko na disgrasya, ambak kong motor, disgrasya, buhiunon yung kus Ginoo. Once nga ako madisgrasya, makahunahunang kus Ginoo mga ipasaylo. Maro-maro ba? Ana, abtik. So, as kita man katawhan sa Dios, ang word of God misulod na sa atong area. Di na ta mamasahi, pila na lang kalakang. Hayahin na unta. Pero unsao man na may kantyaw. Bugal-bugal. So man ay lisod. Adto sa subdivision, buhapo unta. Dagko kay paril, safety kaayo, mingaw kaayo. Ang problema, ang mga to busy kaayo. Nay mga circumstances ba ang tao nganong di ka pangalagad sa Ginoo adto kang subdivision. Manuo ka na Ginoo sila. Di ka kasulod kay sikyo. Kung ani ka sa squatin hay nasad. Makadoon nas Ginoo, ganahan na unta makasulod Ginoo, ganahan nas mamina sudop God. Ang problema na sa mga circumstances na mga kantyaw, BI. Kaya nga naman, normal gyud na may tabo. Mismo ang Ginoo gani giprapisin na panahon pang Moses. May pon miabot si Jesus Christ dis kalibutan, si John the Baptist nagsulti na daan. Nga naapay na ang Mesiya mo abot. Una na. Advance party si John the Baptist na gitawag advance party. Si Duterte tingala may matug perpam o sa mato dito sa Marco Polo tingala ka ni mga kinay mga ero, na mga sniper, mga sundalo, mga tangan ko. Kasi may naadi diha maabot si Duterte na sila advance party. Sa perpam sa may mga kinay, mga 911, mga bot, way pasudlon mga gis kay maabot si Duterte advance party kay man. Mayor good. Samot nagpresidente karon. Yun ana ang Ginoo. Adunay advance party. Adunay mga tao na mga batan-on nagiwali na sa full world of God. Squatter, mga sakyanan, simbahan, palengke, magsinggit-singgit. Advance party na sa imong kinabuhi. Ay, baliwala na. Hapit na mibalik ang Ginoo. Kung wa man mibalik ang Ginoo, di pan mudugay mang Ginoo, praise be to God. Importante man kung maunsa man ang kinabuhi, makadawat ka sa promise Ginoo. Na dakong kalipay sa matag usang Kristohanon nga padayon nangalagad sa Ginoo. Apan katong wala nangalagad sa Ginoo, dakong kapildihan sa ilang kinabuhi. Kana lang may hapon sa paliwan tanan mandoko, iping mata, magampo ta. Father God, in Jesus' name, salamat sa imong pabor, salamat sa imong gugma, salamat sa imong panahon gihatag nimo kanamo, nga naisigutan namo Lord ang imong pito ka pulong, naghanag paglaom sa imong kinabuhi, naghatag inspired sa imong kasing-kasing, nga kami mga lagad, kanimo di kami prepikto, apan Lord, nasayod ka sa imong kasing-kasing, pasaylo amis tanan imong kalapasan. Salamat sa kaluwasan, nga imong gitangyag sa matag-usa sa imong katawhan, nga wala ka nagpili Lord, apan nagmahal ka sa matag-usak ka na mo. Samtang dinuko ang ulo, piniyong ang mata, no maghimo ko mga pag-ampo, magkumitas Ginoo, mga tagpasaylos Ginoo, nga atong kinabuhi, no, mapasaylo atong mga sala ug manginabuhi tadya sa iyang kabuton. Sunda kining pag-ampo. Ginoong Hesus, maluoy ka kanakong makasala. Salamat karong kahaponon nga ako nakadungog sa imong pito ka pulong nga puno sa gugma naghatag paglaom kanako. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa tanan akong mga sala sukad sa kong pagkabata og hangtod karon. Salamat Ginoo
sa imong pagabaton. Sa pangalan ni Jesus, amen. Paringon tanan, magtindog ta, magkanta tag usa ka awit.